Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong iampo nining Santos nga Misa, na ang kalibutan makatagamtam o kahiusa, labi na gyud tali sa mga nasod nga nanag-away karon, ug nga unta malikay ta sa mga dagkong katalagman, labi na nini mga bagyo, mga linog ug uban pang mga natural calamities nga nakadaot sa atong kinabuhi ug panginabuhi. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga way hunong sa pag hatag og suporta sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan, pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots para sa atong mga projects, na unta tagaan sila sa Ginoo, dili lang maayong panglawas, malipayon og balaan nga kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagi sa paghinumdom og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhi kami. Kristo, kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ang imong espiritu nangamuyo kami, Ginoo, makusganong magbuo unta kanamo sa espirituhanong gasa aron ihatag kanamo ang panghuna-huna nga makapahimuot kanimo og magpasubay kanamo sa imong kabubuton. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot mutino kun unsa gayud ang sumbong sa mga Hudeyo batok ang Pablo, busa pagkasunod adlaw gipatangtang niya ang mga kadina ni Pablo ug gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok labawng hukmanan. Unya gidala niya si Pablo o gipatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduceo o mga Pariseo dito, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labang hukmanan, "Mga igsuon, ako Pariseo o anak pagayod sa usa ka Pariseo. Gipatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay." Sa pagsulti gayud niya niini, ang mga Pariseo ug mga Saduceo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Saduceo gud nagingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu, apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo mitindog ug mitutol pag-ayo nga nagingon, "Wala kami nakitang buhat nga daotan ni ining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya." Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini ang komandante
nahadlok nga kunis-kuniso nila si Pablo. Busa, gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kwartel. Nianang pagkagabii, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo og miingon, "Ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako dito sa Roma." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bantayi ako, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug akong kupa. Ikaw ang nagaligun sa akong swerte. Bantayi ako, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambagan ako. Bisan sa gabii nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Bantayi ako, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ugang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas, nagapadayon diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag, ngadto sa kahiladman. Nimo tugot ka nga ang imong buotang alagad madunot. Bantayi ako, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug miingon, "Wala ako magampo alang lamang kanila, kundili alang usab niadtong motuo kanako tungod sa ilang minsahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, ingon nga ikaw ania kanako, o ako anaa kanimo.
aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako aron sila mausa gayod ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atua usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako. Kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan, nga matarong ang kalibutan, wala makaila kanimo apan nakaila ako kanimo ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayunon pagbuhat aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nagpadayon tag pamalandong sa Ebanghelyo sa pag-ampo ni Jesus alang kanatong tanan. Gisugdan niya ang pag-ampo alang sa iyang mga disipulo katong unang nagkuyog-kuyog niya samtang buhi pa siya. Niya iyang giampo nga magkahiusa unta ang iyang mga disipulo sa mga siya nahiusa ngadto sa Amahan. Niya karon sa atong Ebanghelyo nagampo na sab siya nga kadtong mutuo sa pagwali sa iyang mga disipulo sama nilang San Pedro, nilang San Pablo ug uban pang mga magwawali hangtod karon maminaw tingali mo suwali ni Padersiano or kinsa pa yung mga magwawali diha na inyong gipaminaw nga nagtudlo sa pagtulunan sa Ginoo pinaagi sa atong simbahan nga Katoliko. Giampo ni Jesus nga magkahiusa sa dunta, mausa sama nga ang Amahan nahiusa ni Kristo, si Kristo nahiusa sa Amahan, unya si Kristo nahiusa sa iyang mga magtutuo og sumusunod, kita sang tanan nga mutuo mahiusa. Lingi ay mong tupad. Na wa mo lingi, wa jud mahiusa no. Lingi ay usa no, nya ingna siya gusto kang makighiusa nako. Ina ko no. Oh, na wa kayo mulingi ang uban. Ngano wa man mo mulingi? Kay di ka gustong makighiusa. So ang una yung requirement aron ta magkahiusa ang pagtan-aw sa imong isig katao og ang paghigugma niya. Di gani ka mo tan-aw, di sad ka mo higugma, wa gyud mo magkahiusa. Kumusta man mo mga asawa din eh? Hiusa pa mo sa inyong bana karon. Ha? Sige pa mo tan-aw sa inyong bana, nya sige mo higugma. Ulami na kayong patyon. Jesus, klaro ang mga naong ninyo. Na gani uban, magsigi na lang simba, magsigig simba. Yan, anong ni, anong lalang naong ni mo simbahan? Ari na noon mo tanaw sa pare, di na noon mo tanaw sa iyang bana. Na ang resulta, madevelop, na madisgrasya, usahay. Kamu mga asawa, di hagin mo tanaw sa inyong bana. Niya, higugmaa sila.
May kamusang mga bana, be, kamo mga banang ni Adinhi. Sige pa mong tanaw sa inyong asawa. Niya, sige mong higugma. Oh, dugay na mong giluod. Oy, mao nay apan tanaw ba? Niya, inighigugma nato ang gugma nga atong gamiton dili ng gugma nga kalibutanon. Kay matod pa diri sa atong ebanghelyo ni deklarar si Kristo, amahan ang kalibutan wa muila nimo. Bisag ikay nagbuhat sa kalibutan o ang kalibutan imo, apan ang kalibutan wa muila nimo. So kanang gugma nga kalibutanon mga igsuon, di na kailag Ginoo sa may gugmang kalibutanon, ang unahon og hatag og nindot og kaayuhan, ang kaugalingon, ang atong self, mao nay gugmang kalibutanon. Kanabang kusog kitang ingon, ngigagod, kansin ako, no? Ha? Imo kong pahigugmaon anang buang-buang dako. Unya, ako, unsan man lang ko. Di ba? Zawan, ingon ana mo, kinsa may una nimong higugmaon, imong kaugalingon o ang imong isig katao? Kinsay mo ingon din ni Pader, ang akong higugmaon, ang ako diyong isig katao, dili ang akong kaugalingon. Tasa kamot. Ay pamakak. Ah, mayo, mayo, kay dagandagan. So, wakabot katunga, sato pa ang sobras katunga, mga yawanon, mga kalibutanon. Adi ganin mo mag-usab, pabilogin mo sa kagubot, pabilogin mo anang kinihaay, bisag managsuo, nagkinihaay, mga managagaw, nagsigig binungulay, tungod anang gugmang kalibutanon. Ikaduha nga, timaan nga gugmang kalibutanon, mas higugmao nato ang kwarta kaysa tao. Ang kalibutan na higugmas kwarta kaysa tao. Munang gamito niya usahay ang kwarta, aron patyon ang tao. Huwag mo mahibawa na. Huwag mo mahibaw. Huwag na. Bekaron, kinsa may inyong mas gihigugma, ang kwarta o ang tao? Kun naay tao nga mangawat sa inyong balay, kuwaon niya inyong kwarta, masuko mo dili. Inigkasuko ni mo, amas gihigog man imong kwarta kaysa tao. Imo pag yung kulatahon ang kawatan, bunugon pa, ipapriso pag yun. Ingnon pa yun, may ratag madugta ka diyan, buanga ka, adika ka, sikag pangawat, buang buanga ka, kami gahago di rin, ikay mangawat. Ano ta? Mas nahigugma kaysa kwarta, mas nahigugma sa kwarta kaysa tao. Yawanon ka. O, nasiya. Ang Ginoo, mas nahigugma sa tao kaysa kwarta. Gani ang iyang sugo nagingon, kung dunay mo kawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Kanindot anang sugo, ah. Kinsay musunod ana, tasa ka mo. Di ay duha ka buok diri, unahan na. Ambot, di ba ka na sila mga bakakon? Amay mo, kay kamo diya, mga anis din mo nga, musunod giday mo sa kalibutan ng gugma. Ikatulo, na timaan ng atong gugma kalibutanon, mao kini, mas pangitao nato ang kalipay kaysa pag-antos. Kanang muhigugma ta sa tao nga makalipay nato, maglago ta sa tao nga makapaantos nato. No, kinsa din he ninyo ang sigig pangita o pag-antos aron malipay ang iyang isig katao. Tasan ka mo? Di ay usa. Ah, yatira.
Gikono, suway kono ninyo. Ihurot o palit inyong kwarta sa slat. Aron malipay ang simbahan. Ah, sige. Ay nagyod pagbilin bisag gamay ang kwarta diha nimo. Nya ipalit og slat aron magantos kang wa kay kaon, wa kay kabayad sa kurente, wa kay kapag-eskwelas imong mga anak, maglakaw na lang ka padong sa imong trabahoan tungod og alang sa kalipay sa simbahan. Kinsay mo hatagan ata sa kapot. Mga buangon mo. Mauna, ang resulta, wa ta magkahiusa. Bisan din hisod sa simbahan na nag-away. Bisan panahon magpista, inighumas pista na ay mga leader sa simbahan nga na nag-away. Una yun pag-away ang pari. I-appeal pa. No. Nga naman, tungod kay mas gihigog mani mo, ang makalipay nimo kaysa makapaantos. Unsa may giingon ni Kristo? Kinahanglan gitang magantos halang sa kaluwasan sa atong isigkatawo. Pasana ang imong cross. Kalimti ang imong kaugalingon. Mao ni makapahiusa na to. Una-una ako nobe ang mga leaders sa Russia mugamit sa gugmang Dios nun ngadto sa mga taga Ukraine. Magpadayon pananggubat o dili na? Di na. Di na. Unya kung ilan ang buhaton, magkagubot pa ang kalibutan o magkahiusa? Kasimple ana, bisan ganig elementary, kamaumang mo analyze ana, pero ni ay mga bright, kayo mga doctor, mga PhD. Wa, yun, kahuna-huna ana. Muna, salamat sa mga tao nga nakahuna-huna, bisan tinuod, dili kayo dagko, pero nakahuna-huna sa pagpakighiusa nga hinato, ang namalit na tog slats. Ha? Ako gining i-highlight kay, wala ba mo kapalit, ani kamong tanan. Pero kamong nakapalit, malipay mo, ani. Di ba? So, ang atong halin sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG na slat na tag 500 para nis atong kumbinto nga nagpadayo na ron ang pagtukod. Niabot ng atong halin o 20,600 kaslats. Oh, pakpak! Salamat kayo. Kaning 20,600 naanis mga 15,000 ka mga buyers, more or less 15,000 katao tibuok kalibutan dinhis ato o gawa sa nasod, gawa sa parokya. Naapil mo aning mga 15,000? Oy kanindot. Oh, bisag usa lang kasla kada semana palit ka, apil ka ning 20,000. Ang ato sad nga Mother Mary's Protective Power, MMPP, special slot ni siya karon raning Domingo Kutob, upat na lang kaadlaw, no? Apila na lang kaadlaw. Mga tulo na lang. Bernes, Sabado, Domingo. Mga tulo na lang kaadlaw, ay labot ning adlawa karon. Ang atong gipamaligya 10,000 ka slots tag 100 per slot. Nya ang ato ng halin as of yesterday niabot na og 8,583 ka slots. Oh, pakpak dasal. Basig dili na mo kaabot og palit anig maghuwat pa mo Domingo, 1,417 slots na lang ang nahibilin. So, palitan ninyo. Kanibitang ingon ani nga na imamalit na tog slats, nya mahumanda yon ang atong mga kalihukan nga malipayon ta tungod ni sa mga niantos o palit. Na magidaghan kay diha nga mga dagko kay mga kwarta, milyon-milyon, bilyon-bilyon. Kung ila ginang ipalit og slat para sa simbahan o itabang na nila sa mga nanginahanglan,
pagkadaghanang malipay. Pero ang kasagaran, mas gihigog magyud ang kwarta. Sus, di ko niihatag kay mahurot ang akong millions. Di na ni kaabot og 1 million ang akong kwarta or di na ni kaabot og 20 billion ang akong kwarta. Mas gihigog man anato ba ang volume of money. Napagani uban magkupot og kwarta nga tag 100 billion dollars, 200 billion dollars. Unsaon ka na nila, no? Nang sigigyog tigom, galison na gaya na sila glakaw ang uban, kanang, kung ano ba, masakito na kaignaong ba, kay mga tiguang nasa tigom lang yapon, abot nagtagpila ka billion of dollars. Nyawa giyod kahuna-huna, nga na ay billions of people in the world, nga galison o kaon, wa gani, kapuyan na tarong, wa gani, income na tarong. Ana, muna, si Kristo nagpadayon sa pagsugo nato, isangyaw ang maayong balita. Kaya nga naman, ang maayong balita na ang amahan maoragi nagbuhat sa tanan o tag-iya sa tanan. Kitang tanan, mahimaw tatang mga anak sa maong amahan na magkahiusa, magtinabangay. Lisod kayo imaginon sa usa ka ginikanan ang iyang mga anak nagpunayg away niya ang ilang gipanghatag nga mga grasya. Iyahay lag bira ang mga anak niya magpinusilay, magpinatyanay. Sakitan sa dangamahan anay. Kamo mga ginikanan, ganahan mo inyong mga anak managaway. Wagay ginikanan ganahan ay mo nang atos ang amahan sa langit. Naghangyo usad nga di ta magkaaway. Muna, puyan na to ang kamatuoran nga managsuon tang tanan. Muna, sa unang pagbasa, si San Pablo nga nakigigsuon sa tanang mga tao, relax kaayo. Pero ang nanagkiha niya, nagubot, hapit mag-away, hapit magpinatyanay. Tungod kay nagpuyo man sila sa garbo, nagpuyo sa mga bakak sa kinabuhi. Kada day mga tao, mga bakakon, mangangkon anang yuta nga ila sila kuno'y tag-iya. Tanawa, di ba bisag mo nagsuon, hapit na magtinigbasay. Tungod lang anang pag-identify, hain ang utlanan. Pero inigkaina sa yuta, wag yun, muhakot. Kanang yuta ba nga mainas, mutabon sa karsada, wag yun, tag-iya nga muhakot. Uy, uy, ako ning yuta, ako ning ibalik nga to. Oh, pasagdan lang. Ato ang kapitan. Ato ang itong mayor. Ipakabkab na sa bulldozer. Nyagikan man na si imong yuta, ni dalos nga ripadong skarsada. Nga nung man na ni mo kabkaba, nga imo man ang yuta. Hipusa na, ibalik nga to si imong yuta. Wa mo ka matmon ana, nga buangon. Makigaway sa iyang yuta, kunyag mudalhig ang iyang yuta, mutabon skarsada, di ra ba mutabak trabaho? Aron malimpyo, limpyo. Nya iya kuno tong yuta. Eh tanawa na kanang naimo tabon sa tong mga karsada dire. I-identify kisay tagiya anang yuta a. Siya mo ipakabkaba mo sugot ba? Di na gyud mangangkon. Pasabot ang akong kalipay maoy akong huna-hunaon. Kasakit na gani, pangalaga na gani inyo na inyo. Ah, mao na mga kalibutan ng gugma, iyawan ong kinaiyan. Gilingi ay muntupad. Naon sa mangka? Kalibutan nun o Diyos nun? Automatic ang wa mulingi mga kalibutan nun. Una, pag pangumustahay oy, mangumustahay ta. Una, salamat sa mga Diyos nun na namalit sa itong mga slats. Salamat sa mga Diyos nun nga nagsigig higugma sa ilang silingan nga mga nagkalisod. Salamat sa mga Diyos nun nga nagsigig antos alang skalipay sa ilang isig kataw. Pero kamo o kita nga nagpabilin pang kalibutanon, magbag-o na ta. Kay dili sayon ang pag-atubang o niya nato sa hustisyas Ginoo. Ang sa tuitubag na to sa Salmo? Bantay ako o Diyos sa ikaw ang aming lamang. Ay, kayo mo na. Bantay ako o Diyos
nga ikaw sige kang pamantay sa imong silingan. Bantay ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Yang mingon din ang Ginoo, ako kang bantayan, basta ni anaka sa akong puder. Nga kinsa may maanha siyang puder, ang nahigugma sa iyang isigkatao o nakighiusa sa maong gugma ni Kristo. Manindog ta. Mga igsuon, ang atong amahan nangandoy kanunay na kita magkahiusa tungod kay siya nahigugma kanato sa tanang panahon. Busa, uban sa mapaubsanon o mahigugmaong kasing-kasing, moingon kita, amahan namong tanan, hiusaha kami. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanang sakop sa simbahan, mahiusa sa kasing-kasing o sa hunahuna, uban sa atong Santo Papa o sa atong mga kaobispuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang kalibutan, mutuo kang Kristo tungod sa panig-ingnan sa mga Kristohanong nagkahiusa, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanang mga binunyagan diha kang Kristo, madala ngadto sa makitang kahiusahan sa ulusahong simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang matag banay, mahiusa diha sa pagtuo ug sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga si Halangdong Chofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o finansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang mga nangamatay, pagatawgon ngadto sa hingpit nga panaghiusa uban sa Dios hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Balaan og mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdai paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasulanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami santo sa kining mga halad
ug tapos madawat ang halad sa espirituhanong gasa, maghimo kini kanamo nga tunhay nga halad alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Dios. Angay ug matag. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan iyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usala sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usala sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og niingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo buhali. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be. Peace be. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ang nadawat ng mga misteryo ng amoyo kami Ginoo, pinaagi sa pagtudlo, makapakat-on namo kanimo o makaandam kanamo alang sa mga gasa sa Espiritu. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kahiusa nga Dios nun, divine unity. Nya mahitabo rani kung kanunay gitang mahigugma sa Dios nun nga gugma dili sa kalibutanon nga gugma. So sa makausap pa atong pasalamatan ang nahigugma nato og namalit og mga slots na sa SBF DAG ang atong halin gahapon niabot nag 20,600 slots anaa pay 55,400 slots nga tag 500 pesos per slot alang kini sa atong kumbinto na nagpadayo na karon sa pagtukod. Ang ato sang special slot para sa pagtapos atong Flores de Mayo karong Domingo Mayo 28 ang atong halin niabot nag 8,583 slots nga naapay 1,417 slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.